adlaw gabi, magmukot-mukot na lang sa kwarto. Inilinaw na sa panahon, managat na umanginas dayon. Inabuhi nga islahanon ay malipayon. Inabuhi nga islahanon ay malipayon. Inabuhi nga islahanon ay malipayon. Sa video lagi akong naong yosap, inigro ko no? Lain ang naong ito, imong tingong Ang maniplat, kami sa audisyon, amateur hour singing competition, kontistan wala gyoy pilion, kay bisan ug yabag pakantahon. Amateur hour among giapilan, ika-32 ako na kontistan. Layuan. Paglalaki, bata o pigulang, Naghanay kontestan eh. basta mo kanta lang. O sa duha, tulo, upat, lima, punong, pito, walo, pulos na baksingan. Kay ilang kanta, pulos man sinugdanan. Huwag masayod sa unila paghuman. Di haibatanon, di practice ang kanta. Kay ang ma-memorize niya ang title ra. Karon nili, siya makalimot sa mga palad niya. Gisulat ang litra. Sa dihang siya gitawag na, sa nervyos ang naong perting los para. Usa ang kanta usab ni kurba, ang tingog niya murag tingog sa baka. Kung nakarlaon, buntag na langin naon, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo naon, walaklay na sayo, ay ang mga judges makatulog. Dunay babay, misayaw-sayaw pa, may musis nga yabag murag buak nga lata. Ibagtingan na siya og kalima, manumbaling daw giganahan pa. Saong doon na may ipirin siya ato, babay di ay kerting bumula. Nasintonado hasta ang gitara, ang mga tao nagsigig pangatawa. Ato na kadlaw, Kadlaw na. ang singing contest nagpadayon. Kung say mo daog, kung lalay na sayo, kay ang mga judges nakatulog. Walang damha, may hubog nga misaka, miilog sa microphone kay mo kanta no siya. Sa intablado, siya nasa rasay, ang tuon na dasmagan, ang gitarista. Gitarista, labihan niyang lago pa, gilambusan ang hubog sa iyang gitara. Nag-alibwag kami og panagan, daghang nangahulog og nangapian. Amateur hour perting gumuta, among premyo usab na tabla. Yawa. Magsurpan sa siya, sakit na. Niya itong 1963 na. Asa itong 1963, bulan to sa Disyembre. Dito sa 1963, bulan to sa Disyembre. Dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree. Taas ang among Christmas tree, tumoy sumpo sa kisame. Daghan ang mga suga, may pula asul berde. May estudyanteng babae, mikat-kat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagisi ang iyang pagdi. Nikat-kat ko kay tikuha ang hagdan, aron iya kanahugan. Apan dili siya makatikang, kay ang hagdan usaray ang may estudyanteng babae, mikat-kat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dako
bilin ang